good morning. Nini tayo mga guys, magpasalamat ko sa kong isuon sa iyahang pagpadala na ko og hinog nga saging. Nalipay ko guys kay paborito kay sa kong mister ang maong saging. So ang pasalamat lang ko sa tagdian ni ini guys sa pagpadala niya kanako diri sa may bye-bye. Darling, salamat sa inyong saging. Pagkahapon guys, ni ato ko sa baybayong kay nanginhas ko kinason guys, wag panihapon. Hapdos. Mo na yung anak clams di ay. So ano paluto? Sabon. Init man nagsabaw. Basta panakutan na. Unsa man di pagkuan yung paggama o kaya. Sa pagama. O pag Kay. Ararawin mo ng ilalim ng lupa. ito batang sabut. Bye-bye. Bye. A few moments later. Kinsa maning nasilupin. Mandajungay. Balik-balik ra kana katabakan na bagay pili ho gitan aw. Wa, dito ako laod pa kunin mo. Ay. Ha? Pili ka. Laod pa kunin mo lagi. Ya kay to. Anuhay. Ay, imo jud tindog-tindog kan ba? Uy. Kaya nirag ko sa kabuok si Lini ba? Dek. Ha? Lagi bayaran man ni Juan, di wa nano ko ha. Kuasa ng bugsik. Natik mga ano to? Ay. Mama dyan nagkuha unong alikoy katabaka. Maman mo na agad si Alikoy. Sumangin lumang koyo. At ito na po ko. Oh, lupig dun kay magbugsay ra man ay magpaandar madang duha. Hindi po pumadto to. Pangadto naman. Grabe. Grabe. Murag duol na dun sa aryahan na no. Apay aloy. Ingo mas pare aloy. Uy, hindi aka ni hong nagakanan day nahala. Ato bang lawr di magtapad ta. Bang lawr di magtapad. Linga may mga tapad na naglagak kita aloy sa una nagat pa na. Dito na kuha na. Di malason. Kuha kung magkatong night. Lip-lipan ba ito nga pinang kilo to? Kaduha nakakuha, lip-lipan na dagko. Katulo. Oh, katulo ba? Kaupat. Tari man sa lagi alam. Di na tumuto anak. Grabe, na. So dislupin doy. Lipan mo mga. Kuan lagi. Damo ko no. Ini gini bulinaw ba? Pag yung mga city. Bulinaw, ikaw na eh. Anak mana mo? Gab-gab, ang gano'n to? Kanang magko, kanir kung sa gano'n. Magko.
Magkuha mo katulba. Maura ko ni. Ano ba? Oh. A few moments later. Pagkaugma pod guys sa ilang pagpanagat wa ko kaayo kabantay, nakadungko na day sila guys kay nag-init kog tubig para kape. Nakadungko na day sila. Ug atong subayan guys ug unsay kuha nila ni Mister. Madai man nagtakuan guys. Wala ato kan. Papanin mo lang kaw. Alay ko. Ito sa sangat eh. Boy. Oh, ano na? Basta. Ito lagi sa sangat to. Aris mo pa gan. Hoy, sa. Kay tumbay. Hindi ko ronda. Hindi ang bahaw. Kung papanag bahaw, mapildi ba? Ay, yan. Lagi siguro ba? Tiger. Atong tan-awng tiger og naabay isda tiger. Lapuka naman ni ani. Ay. Very grabe buwa-buwa oh. Allah. Na ato nang tasok simod ba? Ha? Na ato nang tasok simod. Di ba katulog ka kakuha no? Sige, katimpag pa. Di ba katulog ka kakuha? Aha. O, na taas? Katulog meron. Tanaw sa tong parang siya. Incer naman. Unsa man? Ano po yung sugi? Ato. Umjar ang isda ba? Isudad ari. Okay ba? Diha day isdang ananagat di sa Alvin. Ay, sino pinyo le? Nihit lagi si Lupin. Ito kalipat uga. Kinsa man re ka Alvin? Kaambel, ubikan gulingan mo dito. Gambar mo mga. Bubutan. Ha? Report le. Report? Jampaw ato ikaw kitampaw na. Ito. Ano pa to? Report. Pugot na. Isuwa ng pugot ga? Balik ka. Tuwas? Sige si. Pretem. Dili? Tuwas? Ito. Timbang naman. Di ba? Oh. Jampaw dai.
para may tunog na. Eh, mo gipangitag tunok ni Juan. Basta naman yan. Kaya daw sinupin eh. Ganda mo, patulog-tulog ba? Hoy! Report. Oh, report. Ha? Matay. Bilib na gadzug ko. Naa pa na ugma. Kapila ka tulo? Buyag. Bilib na gadzug ko. Buyag. Alay aja lain na. Sila le. Noibi? Pila kilo di ana? Kanang di na maatur sa big. Tira. Pugot. Ay nga ni lamban na. Nakuha nagpugot to. Wala pugot. Istana. Pangaw ka na, Bert? Sila ka na nila. Ang tuwas mo na. Ibubo. Ano dyan mo kay tubig na? Ibubo na. Tunog-tunog. Okay, ibubo. Ibubo, alam mo ng kuwas. Iba na. Kuha na? Kuwasa. Ang duwa. Noibe. Ano noibe yan? Saudara kol? Lamban na. Gusto nga. Oh. Small dito. Small to. Sino na ito? Report. Report lang. Report kat big. Ada. Big. Kalan. Big Brothers. Sino yung brothers? Paano naman dari? Ano yung basketball niya? Kita na ko imo ako. Gasan. Big Brothers ka, Big Brothers.